Gana dari. Di magpaak mo, way apil ka mo ta. Anak ging, anak ging. Anak din. Oh. Anak ba? Mo gana. Ano ba? Ay, kamu sini sa Janris ah. Ikaw man ikaw. Ay, abos ka. Apa bos kemana? Gigi lagay lagi. Yes. Jess. Jess. Lagi. La. Oh, kakuha na ka daw. Kakuha na ka. Oh, si Joan sa mana? Kakuha na ka. Wala. Oh, yes. Ay, piso na. Kamot. Singgo. Kita Joan sa singgo. Ay. Dali ka. Ara ka ko ha. Oh, kita. Kuha na, lakaw na. Luya ba yi? Berigo ang igdis kadi ka bayron. Wag. Ala. Hoy, isip sa doy. Gigi. 15. 15 ba? 15. Ay, sa daw. Managi ka? Ay, sa daw. Dire dong, dire. Ayo usa lang kay para muuyog ni. Kedua sila duha. Sugat na. Kit. Ikaw. Gapay usa. Kwinta. Di ka abot oy, luoy kayo. Kamot. Di pa day. Kaya kamot. Gi mo. Wala, ge. Gi ka video. Pag-ilog. Makuha na na. Okay, mga piyang mo na. Wala na. Bata sa. Nalala. Iisip na. Oh. Okay, balik. Balikin. Day 20 dire. Oh, dahil nakauna na ya. Di mo ba yun? Kita. Ge. Jisloy. Ge. Ge, ikaw li.
na dari. Rada ay nagdala. Ay, pagkataon, Sel. Hoy, kanalag! Dora ka balik! Dora ka balik! Dapa sila. Pagkanay na sa tubig. Wala na pagkanay. Wala na naguman. Okay, okay. Dali, Loy. Dapat silo, dapat silo. Nakataw kasi daw ka. Eh, botang ka to. Ana yuta dong. Pwede ang daw kang pig. Congratulations and celebration.